sayang-sayang lang mo sa grande nga celebration sa inyong monthsary, anniversary, if the God of Glory mismo sa inyong relasyon wala na ganahi. Wala na ganahi. Wala na ganahi. Kung gitigom ba to ninyo o guan nyo gigasto-gastos Mali nga tao. way siguro Nakatabang pamos paglambo sa ekonomiya nato. kabalo kong nasakitan ka. Kabalo kong luoy kayo ka. Kay lagi gibiyaan ka. Pero ayaw hilaki ang gireto nga lalaki sa demonyo sa imo. Kabalo ka nga no. Tungod kay palangga manggod kay ka sa Ginoo. Kay ang tanang hinungdan sa kalaglagan nimo Gipangwala na sa Ginoo. Gipangwala na sa Ginoo. ug isa na imong ex ato. Bisan pag mga libat na lang na imong mata sa imong kakilig karon. Kung kana inyong relasyon wala nagsubay sa kinabuhing balaanon, dayon dili pagyud iyang kabubuton, sultian ta mo. Magpulag ra mo pohon. Magpulag ra mo pohon.